Kabutang mat ato yan. Daday, Kaya? agpay-pay so ba ti al-alya? Ay na, apo anak kaw. Datoy nga kinalalakay kaw. Hanagpay nga nakakikita ti al-alya anak kaw. Iso nga haan nga agpay-pay so ti al-alya anak kaw. Ay na, awan ti al-alya. Ay kasjiya daday. Yun, anak ko, talaga nga awan ti al-alya pang buteng dalang dahil al-alya anak ko. Ay naglukumutan, adi barbaro tayo nga yaya daday. Naglakas ti tama na. Ibaga na din nga adda ti al-alya iti balay tayo daday. Opo, ay na ni mami manakaw. Hindi sa unag daday. Ibagam tagim pakin anak ko. Tapumanaw tayo dito ibalayay. Iyamot daday. Kawa mo tiyaya tayo anak ko. Ayaw, di ba? Daday, Kaya nak, daman ti damagag. kaya niya ti damagam. Anya ti English na ti between daday. Bitwine, Kun daday, tayo madimpay ang muting list ti bitwine. madipay ngar daday. Ako anak ko. Ti English ti between anak. Star, dadi ti English na. Ah, ti init ngay daday. United. Kun daday, Pumod natin nga anak pumod. Nagsisimple mo dagita damag mo. Ti English iti init anak ko. Sun. Ti spelling na daday. S-U-N. Sun. Daday ti English na anak ko. Iti init. ah, ti bulan ngay daday. Bulan. Kun daday, Day tan iti dipinde anak ko. ampay ngay ta dipindi daday. Kawan anak ko. Dipinde nun niya nga bulan. No, Enero, Pebrero, Marso. Nag-iimasan. Pau, nagimasay. Nagimasin ang nga talaga. Apay nak, nasabat ka, aday ka klasim di tanay. Dalan ni tatay. Yung baga na kanyak, nagipulaw. Inungtan na kamanggayam ni mammo, idi kalmanain. Di kan sa kanu nakarisrisait. Mamot daday, damit tinirisite ko. Aman ka, ampay garod ta, nagung kanu ni mamaw. Ampay, inya ti parisait ni mamyo ya. Magbigay ng pangalan ng hayop. Kuna na. Kaya kasimple magayam nga recitation. Magbigay ng pangalan ng hayop lang. Hindi ka pa'y nakarecite. At dangarod na isang batong daday. Amin mo namin nga nagante hayop dadi ko na recite agad di ka klasiko. Danagi bagate baka. Tas kaldeng. Nuang. Tas pusa. Aso, manok, pato. Kinakadado pa yung mga hayop. Kaya niya nga tinsong ba mo? Bagat ang mamam ni daday. Yan pa nga ito na isang sali at manditan. Kadaaga pa kayo magtinimamit. Animal ka, hayop ka, kananamot. Binsi ka at yung sumbat ka, daday. Nya,